Hi guys, magandang buntag. Ako na po ni si Flordili Sabers. Welcome to my channel. Arang ka laay daris kuan namong ipuyan na may buteng to ang sakun kay kananay ang utanan butang kamunggay. Tanawa guys, kung makakuha ba sa kuda nang makasaka ba kuda ng kuan buteng. Dari ako raman, way laki. Koy saka. Waza na makuha ba na? Sa mo na pagsaka ng sa baka po anak ala nagsakon ning utanan butang kamunggay. Tara guys. Diana hanang kuskuson kutsara lang ikuskus kayo gatong pagkuskusay bitaw gagmay man sa aman ning utanan butang kamunggay. Ja murag gungguwang na siya. Ara ning kukutunog sa kutsara lang gamiton. Kisa pinakasuway dihag butang na butang kamunggay lauoy. At ang ilang manin doon dyan guys, kanang humanda niya dyan. Ako doon patanaw sa pangko, simple rani, ini tubig. Dyan, panakot, ugaw ka nang nai sibuyas, o ka nang kamunggay, dyan ka nang nai katulaging buteng. There's gawas, manguha ko kamunggay, kay dito ko gapos puti naman ito yung kamunggay, daghan ako kakuha. Baga punuan ang arang magakus. Punuan, ipo, siguro ni, sa susunahan to alabang raba. May kamunggay to naganan sa. Uy, inang sa kayong panabang ara makataasan ng kamunggaza. Grabe jud gahang kuan guys. Sa kagbuteng, sa disuris kalabangan, mangita ka ng kamunggay lagi dari kay anang may gidanghaw ko. Parang habulga mang kamunggaza. Kuha daan na. Balik ko. Habulga ko kay basig ng gas. Naris amang kamunggay nga gamay. Amang talbos ang arang kakuan, arang katambok. Talbos, mga akong talbos. May good. Imbis nga kamunggay ra. Apila na lang po nato dani. Nana. Agray, ako umigas agay. Aray. Agay. Umigas agay. Ako kay sibuyas dare, gawas sa harap na naman sa man si Ja. Kana sibuyas. Sibuyas nga dahonan. Gilid. Butang nga harang gikuan, gidit sog butang sa tubig, apil panakot dadto tuan ang gikuan guys. Naanja kananay nang buko na. Simple na kaso. Ide nga ra panak kani sibuyas. Sibuyas nga dahonan ja. Kananay kamunggay. Tambog dang ho kuno nimo ni tambog hubog. Tambog hubog. Gamay ra nga magic. Kani gamay ra magic ibutang. Gamay ra.
Hapadjong butangan o kuan talbos. Masustansya na kay puro green za buteng. Ta green yung sabaw. Hi guys, dana je dan nagitilawan nami maday sa mga kabaghubog. Kanya darag buteng za da pagkamunggay. Yara lami sa mga kanang taga-Bohol diha. Kisa pa'y nakakuha na ni, kisa'y naka-experience ang luto nga ni buteng with kamunggay. Yara diha. Musitaw deko diha sa Cebu. Ang dyan sa ka-supportive na mo dihan sa kanang nay Happy Mansari de sa isang uyab nga si Amay Inso. Happy Mansari de sa isang uyab, ja belated diha pa siguro demurag diha pa ni sa kanang nay September. Anniversary ni mo diha dong sa imong uyab ja. Og shoutout ko diha sa kuan Edith Pilabs. Nga nakaroon sa abroad kanang hi ni mo diha ma'am. Sa kang Mamay Hanyula nga nakaroon sa Casablanca, Morocco. Salamat kadto nimo day sa kanang naipagtanaw pag-share sa among mga vlog. Kang Angits Vlog Pod. Paki-subscribe mo dagdag. Kang Inday Asil nga taga ko ani taga puti ni tag silingan ni napod sa YouTube paki-subscribe sa Inday Asil. Panis siya si Starla nga taga puti ni si Zanza kanang paki-subscribe po dagdag sa YouTube. Umuhay day pug ko kang Perlinda Carboni nga kanunay pud ni si Za nagsuporta sa among mga vlog. Nani si Za karon sa Europe, Malta. Ay ni mo di sis. Og sa ahang manghod kang Alex Mertodaso Borato na napod ni sa YouTube channel ay nani si Za karon sa Quezon City. Unja maura to daghang salamat sa inyong pagtanaw. Unja kanang tanalingaw mo sang pagsakang buteng. Unja kanang nahay. Salamat kaadto ninyong tanan sa pagsuporta ninyo.